Okay, good morning everyone. Happy New Year to all. Ni ana usab kita ni ining tong buluhaton nagapadayon. Taas-taas nga mga adlaw nga wala ta ka himo nini nga buluhaton tungod sa atong kabisi. Pansalamat sa labang makagagahom sa higayunan niyang gihatag kanato diin makapalapnag na usab kita dinhi sa kahanginan. Brother, unsa kitong topic, brother? Welcome. Og Happy New Year sa tanan karon pa ta nakahigayon gid no sa pag-anhi pagdugkan sa live na sal atong tagaan og higayon or unsa to atong topic may tungod sa Predestination. may tungod sa magigsunan, may tungod sa pulong nga predestination na medyo murag na ukay o medyo nakahimong Tandog sa atong mga murag na ay na dili na may paminahan subang mga tao ang pulong nga predestination ug soon. Umikan ni sa si Pastor Peter Tansi sa CCF no, siya may head pastor diha sa head pastor no sa CCF no. CCF. Medyo naalarma ang uban tungod kay si Pastor Peter Tansi nagwali mahitungod sa predestination. O wala damha sa ubang mga tao no nga medyo ang CCF surprise sila kay abi nila dili man gud ni mao ang sa una ambot giwali na baga daw man nagsunod gid sa kuan sila ang mga preaching na am mag-follow gyud. Dili kanunay nag-follow ta pero dili ba kanunay gyud. Pero may tungod sa mga doctrinal nga mga issue ba. Sagara man gud sa mga simbahan karon diri sa YouTube, sa Facebook, YouTube, Facebook. Sagara man gud sa mga mensahe nga mga churches kanal mo gud mga inspirational nga mga verses ba. Inspirational verses lang. So nakalitan sila may tungod sa inaanay dayang sta ni Peter Tansi nya dako na bigyan ang CCF no dako na siya nga simbahan diri sa Pilipinas. Will know dako na lang nga simbahan sila ilado na. Ilado na. Wala sila nagdahom nga kalitan ang uban nga nagwali tungod kay doktrina. Nagtandog man sila mga doctrinal nga mga teaching pod hinoon. Pero doon mga di kalikayan nga naagi mag-react mga kaigsuonan. Og medyo para sa uban ang pulong nga predestination murag halang paminahon sa uban og sakit sa dalunggan. Masakitan sa dalunggan nya ang mga nag-react ani mga igsoon mga pastor sa uban nga mga ubang denomination nga ilang gihuna nga kanidang predestination si Calvin daw may nagpudlo ani si John Calvin no. Unya ang ilang termino kanila ang maigsoon ng mga tawhana ba nga mga oppose bitawan ning mga ngani nga mga teaching nga predestination. Medyo halang pud sila mga ba nga mo ngalan bitaw. Ang katong mga gitawag nga mga anti-Calvinist gitawag nga mga anti-Calvinist nga kay ang nagtudlo man gud ani kay Calvinism, ang Calvin sila gid mo medyo naghatag bitag dako kayo nga emphasis ba may tungod aning predestination nga teaching. Sila kabalo nga biblical. Mabasa gyud sa Biblia. So pag madunggan nila ang pulong nga predestination kay usama rin sa mga doctrine sa Calvinism. So kung magwali ka og predestination, ila kang i-tie up o mulabag ilabang i-link ka nilang kali Calvinism ni siya. Dayon buhi sila dili mao may mga pulong.